DXDC RadyoMaN Report. Inay tawgon og tagom tagumpay, pipila ka Tagumenyos ang mas mituon na hinuon nga kini tagom patay. Man sa sunod-sunod nga krimen, ilabi na ang shooting incident sa Tagum City, Davao del Norte. Sumala pa sa netizen nga si Arnie Gumnang nga kulang na lang hutdo ng mga tao sa Tagum City. Tungod matag scroll niya sa social media, kriminalidad matod pa ang iyang perme nga makita. Kini human na dunay negosyante na usab nga si Ronron Lega ang gipusil patay ni adtong Biyernes sa gabi, May 3, 2024 sa Magugpo East, Tagum City, dool mismo sa ilang panimalay. Samtang wala paghihapon na sulbad ang kamatayon ni Pastor Juna Cesar Saturninas, kinsa napalga na lang na wala na kinabuhi sa purok Namnama, Kuwambugan. Tungod niini, naalarma ang mga residente tungod sila nagtuo nga dili lagid luwas pa ang syudad. Apan, gipanigurado gihapon sa Tagum City Police Station nga paningkamutan nilang magkabot ang kahapsay og kalinaw diha sa ilang mga operasyon inubanan sa kooperasyon sa katawhan. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.